Simple ra kaya kung wali karon mga igsoon, no, ang gustong ipaabot sa Ginoo sa inyo ha. No, napanalanginan pod kaayo ko ani nga kanang mensahe. Ganina si Pastora Biho naghisgot siya sa katapusan niya, naghisgot siya ingon siya sa to? Uncontainable joy. And karon maghisgot po kog joy. No, joy to the world. Joy. Title sa ako ang wali karon para sa mga nag-take note is Be Filled with Joy. Ina imong tapad, Be Filled with Joy. No, i-open na to itong mga Bible. Wala na lang ko gadalag Bible. Ako na lang gi-encode para hindi na ta madugay kay ang time. No. 1 Thessalonians 5:16. Open your Bible or kung wala, basig na ara dire. 1 Thessalonians 5:16. Always be joyful. Ingnan mong tapad. Memorize na tibuok December. Always be joyful. 1 Thessalonians 5:16. In other version, cheerful or rejoice. No. Ang kaning joy is dili ni sila similar or dili sila the same og kana bitang kabug-aton sa happiness. No, ingon pa ang psychologist, no? Joy versus happiness. Joy and happiness are wonderful feelings to experience but are very different. Joy is more consistent and is cultivated internally. No, gikan sa sulod. It comes when you make peace with who you are, why you are, and how you are. Whereas happiness tends to be externally, no, triggered and is based on other people, things, places, thoughts, and events. No, ang joy is more on sa kinasuluran. No, ang happiness is sa outside, no, based on other people, mga butang, no, mga tao, or panghuna-huna or events. Joy is more than happiness. It came from your heart. Example, dihang na nag-joke, katawa ka, di ba? Kay katawanan. Ako, di ko basta-basta mo katawa o joke. Ako ba, nahilig kay mag-joke, pero dapat kung mag-joke siya, kanang katawanan yun, kung dili, di yun ko mo katawa. Munang di ko kabalo mo joke. No? So, mukatawa ta, di ba? Inig na mag-joke, pero it doesn't mean nga, naggibati ka joy sa sulod. No? You can laugh, you can smile, but doesn't mean nga dunay joy sa imong sulod. No, di ba? Muna siya happy. Tagaan ka og cellphone. Oh, happy, di ba? Ako nakasulay na og tag cellphone, happy ko. No, pero it doesn't mean nga gitagaan kag cellphone nakay na experience nga joy because ang joy is gikan sa sulod. No, you can only have it when you receive Jesus in your life, no? Amen, di ba? Proven and tested sa mga dunay relasyon din sa Ginoo, nakabato nagrelasyon din sa Ginoo, no, nga naka-experience gyud ta aning joy, no. Kuan kay ni karon kana sikat kay ni nga word, no, dili ni si joy untolan or joy nga imong silingan. No, basta naghisgot ko sa usa sa mga bunga sa spirit, no? One of the fruits of the spirit nga gihisgutan diha sa Galatians 5:22 nga gusto sa Ginoo nga i-cultivate sa atong sulod. Because this is very important nga ma-experience nato ni everyday. Kay difficult kaayo ni i-experience everyday knowing nga naa pa ta diri sa kalibutan, right? Amen. And this morning is mapahinumduman ta nga this is one of the benefits sa dihang ning dawat ka ni Jesus Christ as personal Lord and Savior nga dili nimo dapat kanang ibaliwala ba? Kanang i-enjoy nimo. Kinsay nakabalo diri nga na kay benefits gikan sa imong parents. Kinahanglan makabalo ka kay kung di ka kabalo di nimo ma-enjoy. So mao ni siya ang benefits, no joy every day. Pero even though nga nakabato na kagrelasyon din na sa Ginoo, dili na to makaligtaan nga diri sa kalibutan daghan kaayong pwede nga mukawat ani. Daghan kay pwede mo steal. Daghan kay pwede nga kanang makawala ani bang aning joy, no? Una is naa ang yawa diri sa kalibutan pa. Wala og ikaw napapud ka sa kalibutan. So mahilabtan gihapon ta kung di ta magbinantayon. No kaning joy iyahaning kawaton because ang yawa mo na iyang trabaho in John 10:10. No unsa man, the enemy or the thief comes only to steal,
to kill and destroy. No, mo na ang iyahang purpose diri sa kalibutan. Gusto niya nga patyon ang imuhang joy sa sulod. Mo nang pagawas nimo sa encounter, mura ka gibayaw sa langit sa imong gibati nga joy sa sulod. But later on, after how many weeks, mga years, nawala, naghinahinay kawala, mo nag-cultivate na siya. Tungod kay naa ang yawa mangawat. Ingna imong tapad ayaw ipakawat. No, naay mga problema. Daghan kayong problema, daghan kayong circumstansya, dunay mga balatian, dunay pagkinahanglan. No? Dunay mga pagkinahanglan, dunay sala, dunay kagubot sa kalibutan nga pwedeng makaapektar sa joy nga gibutang sa sulod sa imuhang kinabuhi. So that is reality. And kaning 1 Thessalonians 5:16, ingon ang pulong sa Ginoo, always be joyful is a command. Command sa Ginoo sa atoa, which is very difficult. Liso, di ba? Pero pwede, no, tungod kay kanang gusto, mauni ang kabubuton sa Ginoo, mauni ang will sa Ginoo sa tawo. Kay walay sense ang kinabuhi sa tawo kung nagkinabuhi ta diri nga miserable, lonely and sad. No, there are 4 points nga akong hisgutan about joy. 4 lang ni para dali ra. Number 1 is always be joyful as you wake up. Always be joyful as you wake up. How many sa inyo ha dire nakamata ganin ang buntag? Ang uban basig natulog pa padulong gidaman. Na yung mga taong damanon no, mulakaw sa balay pero salamat sa Ginoo dili tayo nana. Nakamata ta ganina, then ning sak naligo ta ning kaon na abuta diri. No? Sometimes wala siguro ta kabantay ani but we complain about life. We have so much complain about life. But pwede natong i-shift ang ato ang utok, atong huna-huna to what is more important. Nga nakamata ka in the morning. Unsa may ka nang be joyful with the kanabitang libre nga hangin. No, libre nga hangin nga buhi pa ka that you got to be with your loved ones, with your family, no, with your friends. No, in Deuteronomy 9:10, no, Deuteronomy 9:10 ingon dere, whatever you do well. For when you go to the grave, there will be no work or planning or knowledge or wisdom. Be joyful. Nindot man, okay kaayo nga kuhaon na ta sa Ginoo. Inaday mong tapad. Okay ka? Okay ka karon na yun. Okay, kay ngano? Daghang benefits. Wala na kay bayronon nga utang, dili na ka manginabuhi, wala na kay balatian, wala na kay problema. Maghulat na lang ka sa judgment day. Pero it is more okay nga buhi pa ta. 'Di ba? Ikaw, which do you prefer? No, katong mga naghikog, dito sila gusto mamatay, wala na lang gid siguro sila choice. Ang yawa na apod kay tungod sa kabugat sa problema. So it is more okay nga mabuhi ta. When I was siguro 16, 10 years, teenager pa ko, nagdamgo mangod ko nga namatay na ko. Gisulod na ko og lungon. Then sa akong damgo, nakarealize ko nga di ko gusto mamatay. Muto na ning kamot kog mata sa akong damgo nga naanak ko sa lungon ug gituktok na kog taman ang lungon ug gusto kong mugawas. Ug nakamata ko. Nung kay gahuna-huna ko la. Talentsville pa ko ato dili na ko kakita sa akong mga kauban. Dili na ko kita sa akong pamilya. Time sa dili pa ko gusto. No mo na nga sukad ato sa dihang mo mata ko makapasalamat mo ko nga nakamata ko. Inay mong tapad. Pagpasalamat, no, be joyful nga nakamata pa ka. Unsa man imong attitude when you wake up? Basin, mo duty na pod. Maglungag na pod. Okay, ako usahay, makuan ako ba, mabatay pod bitaw nako ang stress, ang kakapoy, labi na, nakoy 3 years old, napay kambal, and gipatutoy nako sila purely, kakapoy, sige ram patutoy ani tibok adlaw, tibok gabi.
Pero pwede na to i-shift kung ato ang mind. Ay, may gani kay buhi pa ko. Napay magbantay sa akong mga anak. Kung saan nalagbala na ko. Gagmay pa kay. Bitaw, kanang usbo na to ang atong huna-huna ba, pang huna-huna sa mga simple nga butang. Kani nga mga simple nga mga butang pero nakaapekto na to. Dako kay kaapekto na to. Sa dihang pagmata nimo guba ang imuhang emotion, guba ang dili ka malipayon throughout the day, walay lami. Pwede nimo awayon bisan kinsa, pwede nimo away imong bana, pwede nimo awayon imong mga workmates, walay lami itrabaho because you are not joyful. Dili ka joyful sa ministry, maglagot ka sa imong mga cell group, dili pa mo appeal, no? Textan tawagan, dili pa gyud mo adto, wa na di na gyud ka malipayon, no? So important. Ingnay mong tapad, always be joyful as you wake up. Number 2. Kaduha na. Ikapila na? Very good. Number 2 is always be joyful in times of trials or problems. Always be joyful, which is lisod pod. Lisod kay, difficult. Pero mo'y will sa Ginoo sa toa. No, in times of trials and problems. No? Dili lang sa mga nindot nga mga times. Kaya ang realidad sa kinabuhi, dili gyud always good time. Uyuga imong tapad. Dili gyud always good time. Dunay mga difficult times, dunay mga trials, dunay mga problems. James 1:2-4. James 1:2-4. Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds. Because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. Consider daw, ingon ang pulong sa Ginoo, pure joy sa daghang mga pagsulay nga nakristohanon ka. Daghang mga pagsulay nga wala pa tay relasyon sa Ginoo, wala nato na notice. Do not expect nga sa dihang nindawat ka, you are walking with the Lord, kana bang okay gyud ang tanan ba? Ang Ginoo man God is naghubog nato ba, nagmold nimo. Kay daghan siya tangtangon nga dili pure. Imong mga kinaiya, imong mindset, and kani nga mga attitude, matangtang lang ni siya through circumstances, through mga panghitabo sa imong kinabuhi, ug magpabilin ang tanang mga attitude nga gikan sa Ginoo. So, ingon diri, face trials of many kinds. No? Kaning mga trials are just, ingon diri sa verse 3 sa James nga, testing of your faith para mo produce og perseverance. Makalahutay ka, makapadayon ka, and let perseverance muhuman sa iyang trabaho, padayon lang. No? Ipahuman iyang trabaho para mahimo kang mature and complete, meaning immovable na ka and unshakable, not lacking anything. Muabot ka sa level sa imuhang pag-alagad sa Ginoo nga mature and complete, not lacking anything. Walay nakulang nimo bisag wala kay milyon, makaingon ka nga wala nay nakulang nako. Amen. So do not worry, but sa buhaton, pray. Pag-ampo. Don't take your problems so seriously. Give it to God. Amen. Ihatag sa Ginoo, your task is to pray, to believe, to trust, and to act. No? Dunay mga problema nga kinahanglan, iampo gyud nato din sa Ginoo, uban ang pag-ampo ug ang pagtuo, paghulat, ug syempre ang paglihok. Kay kung nagtuo ka, nga wala po kay paglihok, wala, it's dead. So, and it's trabaho sa Ginoo to make it happen unsay imong gipangayo, unsay imong gi-request, unsay imong giampo. Amen ba? Amen. So, mo diha na sa ato ang continuation no sa verse 17 sa 1 Thessalonians 5 na pray continually, and then sa 18, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Pasalamat sa tanang nahitabo, sa tanang panghitabo bisag lisod. And then, Philippians 4:4-6. Philippians 4:4-6. Rejoice in the Lord always.
Hinay mo hang tapad. Always napod. No? I will say it again, rejoice. Let your gentleness be evident to all. The Lord is near. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. Do not worry. Do not be anxious. Labi na sa mga mama, labi na sa mga papa. Kami nga na mama, ako na nga na mama, o na papa na akong bana, mas daghang ang ngayang ikabalaka. Dili ko lahat balaka. No? Atong kuanon, atong i-shift, no, nga dili bitaw ta mahimong makonsume, no, aning mga kabalaka. Amen? Amen. So number 3. Inay mong tapad. Number 3 na. Unsa toy number 2? Number 2. So number 3 is always be joyful even if you don't understand. Be joyful bisag wala nakakasabot sa dagan sa imong kinabuhi ba. Kanang nagsunod-sunod na ang mga pagsulay, doon na kay mga giampo nga wa man na gitubag, doon na kay mga plano nga wa nahitabo. Di ba? Kita naka-experience ako naka-experience ko ana. No? Be joyful, no? Kay mao man ang giingon sa pulong sa Ginoo, be joyful. There are times nga wala na ta kasabot kanang sa naman ni Lord, lisod man, lisod painful. Wala nimo gi-expect nga mahitabo pero nahitabo. Ang gi-expect nimo wa man o nahitabo. No? Wala ka kasabot, just pour out to God and cry out to God. Amen? No? Kay dili man ta exempted sa pain. Makabati patag discouragement, makabati patag pain kay naa pa man ta sa kalibutan, napabuta sa lawas. Daghan kay problema ang kalibutan, tanaway mong tapad. Dili na siya problema ha. Mo di ba? Panalangin na siya. No, in Proverbs 30 verse 5b in King James. No, Psalms 30 verse 5b. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Nga naman sa diha na malandong ko, ang pagbangutan, ang kaguol may endure for a night. A night is 8 hours lang. No, ang gabi, kinsa na gabi diri nga 24 hours. 1 year, gabi permi sa imo ha, inyong balay. Gawas kung imong tangag kortina, diwa kay gawas-gawas. Pwede ka maghilak, mag-uol for 8 hours siguro. But joy comes in the morning. If you weep in the Lord. Sa diha mo cry out ka dinha sa Ginoo, mo hilak ka dinha sa Ginoo, dili sa imong bana, kay sa imong bana di kasabot nimo, awayo no ka, lakila ka. No? Dili sa imong friend, kundili sa Ginoo. And makita nimo, i-refresh ka sa Ginoo. Dili na bitaw pareha sa uban nga the pain nga ilahang gibati ning last for centuries. No, last of dekada, gitamna nagkawayan. No, tungod kay wala man goy relasyon dinha sa Ginoo. But when you give dinha sa Ginoo, the pain, ang worry, ang tanan nga dili na nimo kaya, no, ma-okay gyud ka. Isaiah 43:2 in NIV nga version. Ingon ang pulong sa Ginoo, when you pass through the waters, I will be with you. Ingon ang pulong sa Ginoo. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. Dili ka masunog. The flames will not set you ablaze. Mao na ang giingon sa pulong sa Ginoo. Believe and trust the word of the Lord. No, because He is faithful. God is faithful sa iyang mga promises sa imong kinabuhi. Wala siya, nagtanaw siya nimo. Nakakita siya nimo. Sometimes you feel alone. Dali ko na mo ilak jud.
you feel alone, kapoy, di ba ka nang dili na kabalog nga direction ang imuhang buhaton. But when you cling into God, you will be refreshed. Amen? Amen. Nakankar naman ang talaga. Okay. God knows what He is doing. Kabalo siya sa iyang gibuhat. No, and He is above your thoughts. He is above your ways. Ang iyang mga pamaagi is lahi sa imong pamaagi. Amen? Dili parihas. Usay mo himo kag plano, dili mas successful because naada ay much better nga plan ang Ginoo sa imong kinabuhi. Palakpakan sa nato ang Ginoo. Ang tanang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi are all good. In Jeremiah 29:11, that is my life verse. Nung ingon siya, "For I know the plans I have for you, plans to prosper you, and plans to give you hope and a future, not to hurt you, not to condemn you or unsa man, but all good ang iyang plano sa imong kinabuhi." No? Mao nang trust in the Lord, salig sa iyang pulong. In Jeremiah 17:7-8, sa NIV nga version, "But blessed is the one who trusts in the Lord, whose confidence is in Him." Mao ni among memory verse nga, murag wala na sa kami muray sugbalik. "They will be like a tree planted by the water that sends out its roots by the stream. It does not fear when heat comes. Its leaves are always green. It has no worries in a year of drought and never fails to bear fruit." Amen. Ina imong tapad. Ina, be joyful. Isaiah 55:8-9. Isaiah 55:8-9. "For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts." So even if you don't understand anymore, unsay mga nahitabo sa ministry, sa network, sa imuhang trabaho, sa imong personal na kinabuhi, just be joyful. That is your benefits. Mao na ang imuhang benefits nga gidawat nimo si Lord as personal Lord and Savior. No, nga ang imuhang sulod is always kanabitang ma-okay din ha sa Ginoo. Believe in His promise and of His faithfulness sa iyang promises. Deuteronomy 7:9. Deuteronomy 7:9. Bisaya. "Makasalig kamo nga ang Ginoo nga inyong Dios gayod." Amen? "Kasaligan siya sa pagtuman sa kasabutan ug walay paglubad, ang iyang gugma ni adtong dili maihap na nga mga kaliwatan nga nahigugma kaniya ug nagtuman sa iyang mga sugo." Amen? Makasalig ta sa Ginoo. And number 4, the last point. Unsa toy number 3? Always be joyful even if you don't understand. Number 4 is always be joyful with what you have. Always be joyful with what you have. Sa may naanako, hinaday mong kaugalay, unsay naanako? Doon na kay gininhawa, doon na kay lawas. You have family. Kung wala pud kay family dire, no, doon na kay friends, doon na kay cell groups, doon na kay leader. There is someone who prayed for you. Nakapasalamat ba ka, ana? Are you happy? No? Or more than happy? Are you joyful that there is someone, doon na kay leader nga nag-pray nimo, nag-care nimo, more than the friends outside nga sigig kauban nimo, nga sig katawa but are not praying for you? Na kay trabaho, na ka-eskwela ka, bahalag dili tag 4,000 ang imong balon taga semana. Estudyante,
Woo! Daghan na ba kayo mga projects karon, no? Ang mga estudyante, grabe. Ang managian sa akong manghod, nako na naagian sa una ga eskwela ko, nga ambot, wala ko kasabot ng nainana sila ron. Mag-drawing, di ko kabalo mo drawing, bagsak na gyud ko. Nana, daghan gisag kuan, nalipay ba ka nga naka-eskwela ka? No? Dali ra kay maka-eskwela karong panahon na ba? Daghan kayong libre. Daghan kaayong mga free nga mga school na pay 4 piece maka-eskwela jud ka sa mong panahon sa una. Kung di ka mag-working, kung di makapa-eskwela imong ginikanan, di jud ka kahuman. Pero karon be joyful mga estudyante, ay sig reklamo. Amen? Bahalag ang balon is maumaura. No? Stop thinking on things or relationship that you don't have. Nabang mga buta nga wala ka, labi na sigtanaw sa Facebook, nag-vacation sila, sana all. Ako ani. Ning kamot pug ka. Uy, kagwapa niya, uy. Sana all. Suya dayon ka. Holding hands dito ang mag-uyab da, oy, relationship goal. Sana all. Diba? You don't know the story behind sa ilang sweetness. Kasumbagay na dito. No, it's just a picture. No? Be joyful and contented. Be thankful of what you have. Be thankful sa imong parents. No? Nga nakakaon pa ka taga-adlaw. Naapay snacks. No? 3 times in 24 hours nag-snacks. Tanaway mong tapad. Ang tiyan, ebidensya. Sagong-sagong Zumba. Pag-uman ka na pod. Diba? Be thankful. No, ang uban nga naso, ginubatay. Kita diri. Gamay ra kay mga problema. Di na, kung mapilog sa health group, ulan ra gani. Wa ra pliti. No? Kana mga dili thankful, dili joyful, always nga reklamador. And dili na ikaw, I know. Inay mo tapad, di jud na ikaw. No? Think about all the good things that the Lord has done sa imong life. Amen? Think about all the blessings that you have. Labi na karong Christmas. Basin gibati nimo nga, alala, oy, nanay Christmas lights among kuan. Dayon magplano na sila nga maglitsyon sila. Dayon na pa sila family vacation. Ako ani, ultimo kong family, wala. Basi gibati nimo nga luoy kay ka, LKK. Wa kay nadawat nga gift. Or wala pa kay uyab, nag-2020 na lang. Basin gibati nimo ba nga, di na ka joyful, no? Kani nga Christmas, wa jud kay pang kuan, pang laag, pang Noche Buena or unsa ba? Don't think about those things nga wala ka. Ma-stress ka, mag-uol ka. But think about, naibulad, salamat sa Ginoo. Di ra gyud ko mapasmo ani. Amen? Amen. Simple kayo pero reality. Sahay kita nga mga Kristohanon, makaligtaan na to ba nga? Magmalip, mura ra gyapon tag walay Ginoo sa tong kinabuhi. Kasi gitag sige tag long atong mga buta nga wala ta. And wala na to na-appreciate unsa gihatag sa Ginoo. No? Amen? Stop complaining. Stop comparing yourself, your family, your marriage, or your income to others. Be thankful unsay gihatag sa Ginoo sa imo and be joyful with that blessing. Be thankful because of what Jesus has done for you on the cross. Sig nakalimot ta ani. Gibuhat niya ang tanan para sa imuha. He saved you and gave up everything for you so that you can have a life to the fullest. No? Amen? Nasamad yang ulo para imong mindset mausab. There was an exchange din sa cross. No? Nalansang iyang kamot para ang guilt sa sala wala na. Nabuak ang iyang heart para imong heart ma-okay. Imong heart maayo aron di na ka sigig, di na ka bitter. Di na ka bitter sa mga tawo nga nakapasakit nimo, di na ka sad, di na ka lonely para na kay joy. No? Sa pa. No, gilansang yang tiil para na kay direksyon
ug always ka nga ready mo speak the good news sa ubang tawo, mo testify. Muna ang benefits, muna ang gibuhat sa cross sa imuha. No? Amen? Mo to siyang number 4, hapit na ko mahuman. Inay mong tapad, pagtarog lingkod kay hapit na mahuman. No? No? I know, sa dihang nagtininuod ka din sa Ginoo, your life is better than before. Tanawagan imong tapad. Sipunon pa kay nasa una, tigulang kay nasa una niya ang edad 16 pa. Pero sa dihang nagkadugay sa Ginoo, nagkabatanon. Amen? Tanawa si pastora, di mahalata nga magsitinta. Nganuman, dunay relasyon din na sa Ginoo. And ikaw, your life is better than last year. And will be better next year. And be excited. Now, we need to understand, atong huna-huna, gibutang sa Ginoo, ibabaw sa tong heart, para unsay mo abot ani, unsay ka nang mutry og sync sa imuhang heart, imuha sang huna-hunaon kung i-allow ba nimo. May shift. Pag nauna ka, sahay ba kan, ikapoy na, kapuya, jud kay na ba yung sa balay ba? Di ba, mga mama, kapoy kayo ay. Kisay mga mama diri. Sige na taglungag. Say, maglungag na lang kung daghan para tama na niya yung gabi. Sige na taglungag, sige tagkaon, hugas na pod. No? Wa tay choice, kita may mama. Akong mga manghod, duha man sila kabok, sige sa sumbagay sa hugason. Eh, di pa man sila mama, pero sumo kayo pa noon, na itong kinabuhi, kaon, duty na pod, muli na pod, kaon na pod ta, libang na pod, kamot na pod ta. Ano, bitaw, no? Kung wala tay Ginoo, naunsa na ta, mangita tag joy sa lain, sa mga relasyon, sa mga butang. Muna ang mga tao nga walay relasyon din sa Ginoo, ning sick sa mga butang, sa mga bisyo. No, but be thankful because nakaplagan ka sa Ginoo ug mahimo kang instrument para katong uban masangyawa na to. Amen. Ma-invite nato. So do not allow no nga atong joy istang tangon kawaton sa yawa or sa mga butang sa kalibutan. No na usa sa akong experience nga katong nanganak ko ba, nag-labor ko dito sa provincial sa Twins. Ginamonitor na ako na sila ilhang posisyon, kung pwede ra gyud i-normal kay mahadlok jud kog hiwaon. May pa mga anak kog normal kay sa hiwaon, mahadlok jud ko nang daho kayo hiwa bitaw. Di jud ko kaktan-aw ana ako makita ko sa video pero makatan-aw ko kanang mga anak kaya ra kay na. Ako nga pag-abot og 8 months, whole duration sa ako ang pagbuntis nila for 8 months, ilang ulo narigid sa ubos. Ay, thank you Lord. Sige na yung story. Ayaw na dyan mong lihok, ayaw na dyan mong lihok, ayaw na dyan mong tuyok. Pag abot og 9 months, adihan nagpa-ultrasound ko, ning tuyok ang isa. Ko'y mga anak, naraba ko, ning tuyok ang isa. Ning bali, ning suhi. Pero pasalamat ko sa Ginoo ko, Dok. Nasuhi na ang isa. Pwede pa ni i-normal? Siya nga, pwede pa kay ang BBA is ulo man ang gauna. Pwede pa. Sige, kaya na ko ni. No, pag-abot dito sa kuan, sa ospital. No, kung kauban si Maricel, kung kakumbana. Pay sakit niya 4cm, mukaon pa unta ko, di na noon ko kakaon, kay na-dextrose na. Hastang gutuma. No? Pag-abot na ko dito, gikuan ko sa nurse. Nandiyan may doktor ni mama, kanya si Doc sila. Imo na inormal, ma'am. Oy, normal na ako. Kanang confident kayo ka ba na dagabi imong pagtuo siya? Ha? Imo na inormal? Kung ba ni twins ra pa niya, suhi ning isa ko. Normal lagi na ako. Okay na, sige. Pag-abot na po dito naging sa labor room, wa na siguro to sa, kung ano ba, kadlawon ang mga huna-huna, bito gipang sapot na. Ala, breach na ba ning isa? Normal ni mo na ko nga. CS na, ay primero din nila ko, CS na ko, dili, normal na ma'am. Ha? Normal ni mo na. Normal lagi na ako. Nga nang mangutan naman sila, normal. Ako may mga anak, no? Na okay naman po ang doktor. Kung saan sila, kanabang, imbis madasig ka, excited na ka, murag muhaksyon po kagkahadlok. Kay ilang mga words ba, ilang mga nawong, ha? Normal ni mo ni, sure ka? Ko sure lagi ko. No, bawat ito na, galibor-libor na ko. Nanganak na ko sa isa. Ito na ko, no?
Halawa, palagi ang ikaduha, masiis, magit siguro ko anin, nga anak na akong isa niya, ikaduha, masiis. Hala, unsa namang urasa? Asa naman ang akong doktor? Ning uli pa di ay. Wala ni tao ako ra isa, nga naman, saon man ako di dire. 3 hours pa. No? Sa 3 hours, sahay ba ka ng murag gibati kong kahadlok. Basta hindi ay nasayop ko nga normal, basta CS na to dapat. Pwede na akong hamli, Jesus, Lord. Ay, sa akong patya in Jesus' name. Basta ko, Lord, napay network, napakong bana, ibatanon pa kayo mi, Lord. Naabot ko, amen, nabalaw na ako speak in tongue, tabang ito, sakit na ako mga samad, Lord. No, kay wala pa anesthesia, ning gawas na ang una. Pero yung kung Lord, dili na gyud na mula pa sa alas 4, kinhanan mo gawas na gining isa. No, gibuhat gyud sa Ginoo. No, nahitabo gyud nga nanganak jud ko sa suhi. No, sa dali ra kayo ang paggawa sa suhi. Mas dali pa kaysa una, lakayo lang kay interval. No, na mga ingon ana ba nga kanang shift na to, grabe ang battle nako dito ba sa kung huna-huna sa kung kahadlok og faith versus fear bitaw nga kanang idayon ba nako ni di na lang magpa-CS na siguro ko. Ano pero mahadlok jud ko, sige padayon na gyud ni, mao na gyud ni. No, atong huna-huna i-shift nato unsay mga kahadlok, unsay mga kanang kaguol nga pwedeng mosulod sa imong heart. Amen? Amen. Amen pud mo dira. No? Joy can only be experienced mga VIPs nato, mga first timers, no? If you receive Jesus as your personal Lord and Savior sa imong kinabuhi and begin to walk with Him. In Psalms 33:21, for in Him our hearts have joy, in His holy name is our hope. Amen? Wala na'y lain nga makahatag aning joy. Dili imuhang bana, imong uyab, dili ang mga butang sa kalibutan, but in the person of Jesus Christ, His presence is your joy, taliwala sa tanan. If you call yourself a Christian, and yet, doon na pa'y mga sala, nga imuhang gialaw sa imuhang kinabuhi, baka nang gipalangga. Sin makes you sad and lonely. Kani mga sala, maka-sad nato, o mahimutang maka-feel og lonely, o loneliness. Proverbs 17:22. A joyful heart is a good medicine, but a crushed spirit dries up the bones. Dili ka matiguang pagdali o dili ka dali bitaw ma-deteriorate ang imong lawas sa dihang malikuan bitaw ka joyful ka nga tawo kanang sa kinasuluran. Di ka mahalata nga 30 na di ay ka. Ka malata nga 40 na ka, di ka mahalata nga 60 na ka. Tungod kay ang glory sa Ginoo naa sa imuha. Amen. So no matter how many responsibilities you may have sa imong balay, sa imong sa trabaho, sa ministry, sa unsa ka kapoy, no? Sa dihang mata ka, no matter unsa kadaghang problema, normal ra gyud kay na mga problema or trials nga imong giatubang, no matter dili nakakasabot unsay nahitabo sa imong kinabuhi or daghang mga butang nga githink nimo nga missing sa imong life. Don't let them overtake the joy in your heart. Amen. And that's the end sa message sa Ginoo karong buntag. Atong palakpakan ang Ginoo nga akong ihatag ni Pastora Weng and the rest of time. Salamat. Thank you, John. Palakpakan nato ang Ginoo sa kinabuhi ni Janji. Di lalim ang kaagi ni Janji sa mga wala nakaila sa iyaha. No, wala kaayo na kaila sa iyaha, di gyud dalim ang iyahang kaagi. But it's true to her testimony ang iyang gi-share this morning ang pagkalipay diha sa Ginoo. Unsa man nga sitwasyon nga naa ka. Amen? Because mo nagisulti sa pulong sa Ginoo. By the way, wala si Pastora Ron, naa siya sa Mulaveg. She was invited sa Osaka Church to speak dito. I think kung dili Thanksgiving anniversary man yata to. And kanang niadto siya dito also to represent us. So let's pray sa iyaha nga ang wisdom sa Ginoo magapamuhat po dito pinaagi sa iyang kinabuhi. Amen? Oh, be joyful, always be filled with joy.
Dili man, sama sige ingon ka ganina, na katawa ko ganina sa giingon ni Janji, labi na sa mga inahan, mga asawa, sige glungag. Sige glungag man, manghugas. Dayon, maglungag na pod. Una-una ko, salamat sa Ginoo kay nagilungag, no? Salamat sa Ginoo kay naapay ka na hugason. Unsa na lang kuha kay ilungag? Lisod na kaayo kung wala ka nagsigig lungag, talagsara na lang ka maglungag. Ay gani gasigi kag lungag. Gasigig hugas. Oh, kay sa kuan man kay kanang it's sama sige ni Janji ba, it's a change of mind, change mindset. No, ato ang panghuna-huna ang iya sa Ginoo, dili more on reklamo, yaw-yaw, bagulbol. Oh, let's look at the things on the different side, on the lighter side, on God's side. Pasalamat ta natay trabaho. Daghan kay nangitag trabaho. Si pa kag reklamo ay mata na pud kog sayo kay mag-duty ko, mo trabaho na pud ko. Salamat kay na kay trabaho. Kay pagka 15, pagka 30, naay paabuton. Kay saway gi paabot. Paabot lang og kuan, na mahulog. Oh, mapasalamaton uban din ha ang kinaiya sa pagkamapasalamaton, mag-flow ang kalipay nga gikan sa Ginoo. No? Ang happiness is brought about things outside, but the joy only comes from God. No? Gikan lamang na sa Ginoo, kinahanglan masinati na nato every day. Amen? Wala may pili. Normal man ang problema, normal. Kung kay problema, abnormal na siya. Oh. Ang problema, naagid na siya. But, doon na kay advantage if you have the joy of the Lord. And the joy of the Lord only comes from having a personal relationship with the Lord Jesus Christ. Amen? Manindog tang tanan, dili na kumusumpay pagtaas kay sa wali ni Janji. Enough na kaayto sa pagdasig nato. Nadasig ba ka? Oh, ningian na imong tapad. Malipayon, pagkata na malipayon ba na siya? Oh, napabamanta din sa Happy Church. O niya, dili malipayon. Oh, ingon impa nila ka na dili magtutuo niya. Happy food mo diha sa Happy Church. Happy kayo. Okay kayo. No? Especially ang kalipay nga gikan sa Ginoo. No, mo na yung pinaka-importante. Dili na mahatag sa gawas. Karong December, daghan kaayog mga makakalipay nato. Right? Mga lights sa gawas, pasiga-siga, mga parties. Kinsa na yung naga-Christmas party diri sa opisina, silang mga eskwelahan. Malipay man taan na, labi naglami atong makaon, di ba? Pero after that, after sa party, after sa mga suroy-suroy, mo expire man na siya nga klase sa kalipay. But the joy that comes from the Lord, mo na siya ang mulast. Amen? Salamat sa Ginoo. Let's lift up our hands in the presence of God this morning. Thank you, Jesus. Samtang atong ipiyong ang atong mga mata, wala o kabaloon sa nga sitwasyon nga naakakaron. I don't know if you are really smiling inside and out, or sa gawas lang baka nag-smile pero sa sulod, dunay mga kaguol, dunay mga kabalaka, dunay mga kahadlok sa ugma. Nagpataas kasi mong kamot this morning. Be transparent diha sa Ginoo. Basi na kay gustong isurrender diha sa Ginoo. Basi na kay gustong nga isumbong sa Ginoo. Basin mo ingon ka sa Ginoo, Lord, dili naman ko malipayon. Come on, pakigsulti sa Ginoo, personal. Ayaw pag-mind sa imong tapad. Ayaw pag-mind sa imong kauban. It's you and the Lord this morning. Pakigsulti sa Ginoo. Or if everything's okay sa imong kinabuhi, sa imong pamilya, masin gusto ka magpasalamat sa Ginoo. Pasalamati ang Dios.
Okay ra imong negosyo, okay ra ang imong pag-eskwela, imong trabaho. Pasalamati ang Ginoo. Come on, makigsulti ta sa Ginoo. Thank you, Jesus. Lord, ikaw ra gyud Ginoo nakailana mo, Lord. Ikaw gyud Ginoo nakabalo sa matag usa ka kasing-kasing this morning. You're the source of everything, oh God. We surrender diha kanimo, Lord God, ang tanan. Hallelujah. Lord, kung doon na may nag-agi karon Ginoo, o kalison, kung doon na may nag-atubang karon